mo nang medyo law na magagabihon. So ako na lang ning ablihan sa inyong mga pangutana. Mudawat ko o mga pangutana. Pangutana mo sa inyong libgan, basinaan mo yung libgan sa ang share ninyo karon. So open ta. Sa unsa ka pangutana? Mga atake sa laing tinuhan, andam ko ang magkabang sa inyong pangutana. Okay, bro. Tana lang ko, Brad Paul. Akong pangutana di ay parte itong pagpangalawat. Hindi ka kasimba o sa kaduminguhan, hindi ka kaalawat. Pero sa atong pagmisa, God, sa pagsugod nato sa misa, naingon mangutanga, nagakumpisal ako. Nagakumpisal ako sa Diyos. So, gusto ko matinawan na kay basi galibog sila. Apil po ko, galibog po ko, anak. Salamat sa pangutana. Hinumdum man nato kanunay duha ka klaseng sala. Gitawag ning mortal sin and venial sin. Ang makuha sa potential rights mao ang salang venial. Kay ang venial no need gyud nga moadto ka sa sacrament of reconciliation. Mao na nga kung naa kay mga venial sin, kinahanglan lang gyud nga moadto ka sa misa sa dili pa ng potential rights. Absunat nimo nga makatambong ka dito. E kung di ka makatambong ni anak na kay venial sin, di gihapo ka angayan nga mukalawat sa lawas si Kristo. So kana alang na sa gitawag nga mga salang venial. Pero ang salang mortal sa ako nang giingon Episodos 1, patay kamo sa inyong kalapasan, patay gyud ang atong kalag diha sa grasya ang makasantos. Mao nang need og sacrament of reconciliation katong ihoy pa ni Kristo paghatag man ang kinabuhi. So mao na ang atong buhaton. Kung watay salang mortal, muapas lagi ta sa penitential rite nga makakumpisal ta sa katilimbanon na kita nakasala para makalawat kita sa lawas ni Kristo. So mao na siyang tubagro. Pag binial, no need na og kumpisal. Makuha na to sa penitential rite. At least ang misa, 15 minuto sa di pang misa, presente na ta na maglingkod diha. Nga naman, paghatag pa naghigayon sa itong paglingon, iumita ito dito sa unang Korinto 11:27-28. So siha ang imong kaugalingon. Mao nang anatay 15 minutes gireserve sa di pang misa para hataga nato og higayon ang atong kinabuhi sa pagpamalandong samtang mulingkod kita og muluhod sa pagtan-aw nato kang Kristo gilansang sa muling si Kristo nasa sentro sa misa gilansang nga diha ta motutok niya mamalandong ta sa atong unong kaadlaw nga pagpakabuhi, wala baka kita makahimog mortal sin. Kay kung makahinumdum kita nga nakahimog kitag mortal sin, di kita mo kalawat sakramentale. Pero kalawato nato sa espirituale. Kaya ang kalawat duha man ka klase. Spiritual communion o sakramental. Kung ang imong kinabuhi living in sin ka, panalitan, ipon-ipon mo. Living in sin man na. Simba gihapon mo. Pero dili mo pwedeng mo kalawat sa lawas ni Kristo hangtod nga dili mo makasal. Pero kung nag-live-in mo nga wagay puruhan nga makasal mo, simba gihapon mo. Kung gusto mo mo kalawat sa lawas ni Kristo sakramental eh, kinahanglan mo mupuyo sa gitawag state of chastity. Buti pa sabot,
isara mo kabalay, pero wa mo itok hangay. Why mahitabo nga sex? Walay sexual intercourse. Isara mo kabalay, at iman ang inyong mga anak, magkinabuhi mo sa chastity. Why hilap tanay? Simba sa Domingo, pwede ka mong kalawat. Wala mo manita mong sexual intercourse. Pero hindi mo na kaya, kanang chastity, hindi ka kapugong, simba gihapon. Pero ayaw kalawat, sacramentale. Kalawata siya, espirituale. Ang Lord, ibang Lord, pwede ko Lord makalawat sa imong lawas, sa imong santos kalawas. Pero kalawaton ko ikaw ginoo, espirituale. That's not when hindi ka mo simba. Ay useless. Simba gihapon. Kang ginoo nakasabot raman sa imong kahintang o i-arrange man niya ang imong kinabuhi. So mo nang tubagro. No need ng mukalawat kung binyang sin. Pero pag mortal, ayaw sa. Kalawata lang siya spiritually. So Lord, pagutan. May gabi itong tanan, no? Ang pangkutana, Brad, ka lang na about sa tanang mga mananambal, tinitiwa ka ng mga binisiyang ang panambal. Tanan bagyod nga, mananambal o bisaya, ka ng iya sa yawa, kay namagupod sa Biblia, di ba? Si ang mga apostolis, nakita nga ka ng na ay nakingilin ng mga yawa, naingang siya sa ni Don Jesus nga, Ginoo na ay nagkimilin ng mga yawa, pandilin ako sila sa ako. Hindi ko managin ang pangyayon sila. Pag-alabagay, ang dili bato na to, dili ultra bato na to. Muna nga, mabayahong kuhaan pa nga, tanan ba dyan nga, anambaw sa mga Bilisaya, kaya bigot siya yawa. Kaya sumasahang na din gano'y pag-antarawin nga, ang tanan ko nung manambaway o Bilisaya, kaya gano'y sa yawa. Na arik kung na sila sa yawa. Maroto, Brad. Doon ay Binisaya, labi na mo gamit og herbal. Kanang mga herbal, hindi na siya na-appeal. Kaya kanang mga herbal, iya man na sa Ginoo. Paralitan, Isaias 38, sa dihang si Haring Ezekias hapit ng mamatay, mingon ng Ginoo nga Isaias at tuwa si Haring Ezekias, pahibaw a siya, nga mamatay na siya. Ang gihimo sa hari, sa diyang gipahibaw siya ni propetang Isaias nga mamatay na, mihilak siya. Nang isa, Lord, hinumdumi Lord, na ako nang alagad kanong matinulanon. Ang gihimo sa Ginoo niya, gihatagan siya 15 years extension. Na ang iyang makamatay nga sakit, dili siya mamatay, kung dili, mahatagan siya 15 katuig pagpagpagabuhi. Pero giunsa man siya pag-ayo. Muna yung toba, 38:7, sa Isaias, mo kining ato babasa. Gisultihan ni Isaias ang hari sa pagbutang nanha sa iyang hubag o papilit na hinimo gikan sa igos o mamaayo siya. Sarto pa, sa pagpangayo sa balatian, ang gihimo ni Propeta Isaias, mikuha siyang igos. Iya kining gidugdok o iyang gihampol sa hubag ni Haring Ezekias, mo hinungdan nga naayo siya o nabuhi pa siya o 15 anyos. Dili diha apil ang mga herbal. Kaya naa may mga mananambal ng ilang bahagi sa pagpanambal walay gitawag ng mga hurim-hurim. Walay mga poong banga ni Latin na di masabot, kundili purely diyon ang ilang pagpangayo, ginamit ang herbal.
wala na maapil sa gibawal. Kaya ang herbal, iya man na sa Ginoo. Kada mga tanom. Sa itan kagtiyan, inom ka na paniyawan. Dili na siya exempted na diya sa gitawag nga gikasilagan sa Ginoo sa mga albularyo. Nang ilang mga lananana, butakan pa diyang masinunog ang mga pulo, matakay balo, nagikonsagrar na sa gahong sa demonyo. Kaya wak man takasabot sa pulo isunog diya. So makontaminate ang atong kogalingon, mga habak, nagipamutangan diya og mga mga pulong nga wakta kahibalo nga kanaiya sa demonyo. Katong imong giingon sa Lucas Manto 9 nga dunay mga taong migamit sa ngalan sa Ginoo nangayos lag masakiton. Ingon ng Ginoo, isumbong ang mga tinunan, magtutudlo. Nakita kami mga tao na nagkinilin o mga yawa, pinagasin mong ngalan o amo silang gididaan, kay dili man sila sakop sa atong pundok, buti pasabot, dili man ato kauban sa atong simbahan. Ano sila, nangilin magmademonyo. Unsa magigong ni Kristo, ayaw sila pagdite. Kay ang dili batok kanato, dapig kanato. Bot bang ipasabot, namuabot ang panahon, galing ko sila nahisakop, ang tubag. Juan Jesus says, namigyan sa itong Ginoo, aduna ko'y ubang makarnero nga wala mahisakop ni ining maong turil. Kinahanglan dadon ko silangan hikanako, mamati sila sa hong tingog sa ingon, mahimo nga usara ka panon sa usa ka magpalantay. So kadto mga naghimog may milagro, migamit sa ngalan sa Ginoo, nga wa mahasakop, miingon si Kristo, dadon ko silang hikanako. Sumahimo silang kabahin sa simbahan. Dili kay hangturon na himulag sila sa simbahan. O na, bro, ito ba? Dili apil ng mga herbal. Mga lulu ba? Paano magbuto siya? Kanang panambal to siya? Kanang pangiyang pagpagi sa panambal? Kanang tayhop? Kanang matayhop si Jao? Kanang mapakaghas? Mga iro? Kanang pero wak man siya habang nga ipangatag sa mga iyong tambawan dyan gani, manambaw siya, di man siya mga iyong bayad dyan, mga tao lagi isok-sok na kursagay, may man lagi nga, kung di ko na maayo, kung di ko na sila mudawat mo na nga, hindi po din siya mudawat, pero isok-sok naman din sa kursagay, dyan mo siya may mga revolto nga na nga, sa mga santos nga na nga kuhan, kaya ang katulong iyong pagpanambaw, kabilin po doon sa ilang amahan, kabilin-bilin, magani ako, itagaan gani po ko ato, di dapat po ko, pero nang sa bako po ko nakagawa na ito, nakasuway na ko gamit ato, pero ang yung dangan, sugad ato, nakabatik ko ni Pater Darwin nga, kanali ko nung ingan nga, iyali ko na siya, wala dyan, paan ba nga, ang lulu, hindi man yung manapis dyan sa pagpanambaw, kay ang iya, di pili sa madawat dyan, hindi mo siya, mga hapak man, di man siya mo sud na mga, kasagaran sa mga manang, may ilahan doon din mong iya sa ayawa kay mga tumitriyo, mga lupos, mga tumasibahan, mga tumalangok sa dizan ko, isa nga na dyan. O, para masigba man siya mga kibigo niya, mga sinasanta, anakal na sa sabay niya, mga patong sibahan, masigba, nagka, panganap, para mo tayo mga, makakamasong kagalingon ba nga, iya ba gagiapong dito sa ayawa niya, kay, nga, sa iya pagpanambaw, ang iyang langit, pagpanayo, natin po, maglatid si Jaba, muna nga. Pero sa hawa nga sahit, hawa na na si Janggi, kuha ni Padre Turubin nga. Kala ni Janggi, istorya nga nga na, nga siya nga i-balik ko na rin ako sa mga mabalik ko. Pero sa katong mga pagkakita na, gato sa mga lulul, sa katong siya. Salamat bro, no. So, hindi na mo qualify bro nga naayo man lagi ang mga batian. So iyan na sa Ginoo dili ta makaingon ni anak. Ngano man dinhi sa 2 Tesalonika o man ang atong mabasa. Dos Tesalonika kapitulo 2 versikulo
7 o 9 ang taong yawanon mo anhe na may gahong ni Satanas o maghimo sa tanang matang sa milagro o mga buhat na katingalahan. So always with the Hindu man nga nagagahong na nagpahibig sa yawa nga mohimo pag milagro katingalahan o dili nibot ipasabot nga sila nakaayo nga iyan na sa Ginoo kaysa City 21 Betres Juan Amatiyo mo na atong mabasa sa balaang kasulatan. Dili ang tanan magtawag kanako Ginoo Ginoo magkasulod sa harian sa langit kundili kanto lamang nagtuman sa buton sa amahan nga tua sa langit. Niatong adlawa daghanon niya ang muanhe kanako muingon Ginoo dili ba nagsangyo man kami sa mensahe sa Dios, naghingilin sa mga yawa o naghimog daghang milagro sa imong ngalan? Apan innon ko sila, wala ako makaila kaninyo mga makasasala, pahawa kamo. Ngano man nga ikondinar man ni Kristo? Kay si Kristo nahibaw nga naa sa gitaga ang otorite. Mao nang kinahanglan nga kanang otorite sa pagpanambal, kinahanglan ang natong isubay kung asa gikan ang ilang gahom. Otorite mong lolo. Kaya lang iya itong yung sagikan sa iyang apuhan po. Abota na, ang iyang apuhan, asa man ito gikan? Nga gahom. So diha man nato masubay kung asa yun nagikan ang mong gahom. Kaya kita nga midawat, abota kahibalong asa nagikan. Basta nga itong nahibawaan, nga doon na ning gahom sa pag-ayo, makatabang po ni. O nang ato nang gigamit. Atong gibasa kayo ng dosis sa Runica 2.9 nga ang yawa, doon na po siya gahom nga muayog milagro. Muna nga para sipte, always yun ang muagto sa otorite sa simbahan. Kasi sila makita ang otorite nga sila ang muayog. Muna ng Santiago 5.14.15 ang doon ay mga sakit, kinahanglan muagto sa pare, dihugan sa lana. Muna ang pinakasipte, nga dili kita magkaingon nga ikan sa demonyo. Kaya ang simbahan, ang iyang gahom, gikan gyud sa Ginoo. So man, dili nato na siya pwede isugal ang atong kalag dito sa mga albularyo nga dili gikan sa otorite na gihatag sa Ginoo sa iyang simbisan pa ka na makaayo. So mo nang tubag sa pangutan. Sister, nakapagpunta na? Do, sister. Sister? Sister? Kumukin ka, bro. Nakapagpunta na? Dahil sa pangalawat, diba? Kaya pagpunta na, bahin. Balik ni bahin sa pangalawat. Di ba sa dili pa tayo kalawang sa pagkut ng Ginoo, dili ako ang naing dawat. Dili ako ang naing pero sa kasi nakapan ni Pangulo lamang mamaayo ang mo. Di ba? Money spiritual. Oh, money spiritual. Dili di tayo kalawang tayo bisa naing. Sister, actually, di nyo taangay. Muna nga ako na ito, ipasirang ngayon na si John the Baptist, miingon ko siya sa iyang kagalingon. Sa ilang kagalingon ba? Kasi may giingon niya din he, sa San Marcos. Miingon siya din he. Ang tao nga muan he, sunod ka nako, mato ni John the Baptist, mas kamahanan kay kanako, dili ako takos bisan sa paghubad sa higot sa iyang sandalyas. Actually, sister, huwag magritay, hindi magritay ang ngayon yun. Pero tungod sa sakramento, nakita simbahan na lawas ni Kristo, balaan
ang lawas ni Kristo na himo tag angayan. Si John the Baptist, yung paugalingon, yung sadilig, gani ko takos mo, bit-bit siya yung sandalias. Sayang pagkasiyas, e pagkatawanon. Munang sa misa, mga katari, ginudin ako takos mo kalawat ka nimo. Apang gipamulong man nimo, sabi yung gipamulong, kaon ka muna ini. Kung buhata kini sa paghandong ka nako. Siya may nagyon nga mo kaon ta. Pero sa atong pagkaon, wak na nagpasabot na nahimo na tangangayan kay mato mo balik gihapon ta diya sa unang Korinto 11:17 na susiha sa ang imong kabalik tinuod ba yun na angayan ka kuha kay angay ayaw kalawat sakramentali kay na ama spiritual communion di ba basahon na sa mesa na during sa mesa spiritual na pagkalawat na diha isa-isay na panahon sa mesa mulhur kay tana panahon sa mesa. So para sitting yun, nato mahugawan, lita makahatag o pagpasipala, blasphemy, o sakrilhiyo sa kabalaan sa lawas si Kristo. Para sitte, di yun ta mukalawat kung naata sa state of mortal sin. Pero kung naata sa state of venial sin, adto lang, mutambong yun ka, panahon sa petensya, rasya. Nakasala ako. Kanabi tawag mo ito, nakasala ka. Nangumpisal ako. Makalawata na sa lawas si Kristo. Pero pag mortal, moto ang mahitabo. Pero kung gusto ko tayo makalawat, bisa na sa mortal, ato man ang choice. Pero mag-suffer lang kita sa consequence. Sa resulta hubungan ni anak. So mo nang tubag sa pagkutana. So napay pagkutana? Dool mo din eh. Kay i-grab niya ang opportunity na ma ikaw brother dire. Okay na ka bro. Sige na pa ipunta na ninyo. Ikaw bro. Bro. Sige na pa. Madel, dole dire. Napa yung pangutana? So, wala yung pangutana. Ato na nang tapuson. O napa yung pangutana? Pangutana. Sumpay ni sa pangutana ni kanang Brother Sunny na katong iyang lolo Arbulario niya mayawanon, buta na nato nga yawanon siya. Buta na to kung nakapatambal ta sa yawanon nga mga paagi nga pagpatambal. Kami nga nagpatambal, unsa man eh, or unsa among nakumit nga mga sa? Kung wag yun mo makahibaw niya itong panahona na kanang inyong nabuhat nasopak na sa Ginoo sa iyang simbahan, dili mo i-count nga sadaan sa Ginoo. Ignorante man mo. Oo, makahibaw. Pero kung nahibaw na mo karon, labi na nag-iwan ako ninyo, kumutuyo niya na mahimo ang sala. Kaya unsa man ang sala? Unsa man ang sala? At itong basahon niya ang balang kasulatan. Pero makahibalo ta. Naminaw man mo, dyan mo matambah. Ignorante. Ang nagkasala, naglapas sa balaod sa Diyos. Kay ang pagpagkasala, mo'y paglapas sa balaod. Naa may balaod ang Ginoo. Deuteronomy 11:11, ito mo lang kung nahibalo naman mo, full knowledge man. Kaso mo hibalo na ini, kay isipon mo nga inosente. So katong panahon ro nga nagpatambal mo, kalimti na to. Ang himuon ni mo to, i-renounce lang ni mo. Ito sa pahing, nagpatambal ka, i-renounce ni mo, nga nakaduol ka dito, buti pa sabot, gireject ni mo ang gahong sa demonyo, nga imong natagamtaman ka ni Anto. O karon di na ka muduol sa albularyo. Ikaw muduol ka, diha na maghitabo ang sa. Kamu karon nga nahibaw na, makasahak na gyan mo. Correct. Pero di mo ikawang ka ni Anto, ni Antong, ni Anto mo, ewan mo na si Palo, sa kabungkod sa Ginoo.
naan na ang burden sa pagpakasaha ninyo kung mahimo o muna inyo man ang gituyuan bisan nahibaho na mo ang Ginoo na sukuan na inyo kung ipasuko ipalagot ang Ginoo basta duhara ato atuan sakit physical mapadoktor ta sakit kalagnon pare o manibayan ang sakramento sa lihog o manibayan libre na sa Ginoo na gikan huwag ka na makaayo na sa atong kalagnon ng mga palatian. Sunod ka pangutan na. Napa? Ikaw, sister. Diyari mo, doon mo din din. Tawagon pag-usap ang atong presidente sa Kapilya para siya ang motapos nining atong gihimo ng programa sa paghatag o katikisim din sa atong Kapilya sa Kapilya bro? Black Nazarene Chapel. So, malipayon na kapistahan sa atong Ginoong Jesucristo kinsa mo ang representahan sa Jesus Nazareno kinsa mo na gigamit sa mga apostoles ilang ilang nampal sila na sa ngalan ni Jesus ka Nazaret nun mangayos sila masakiton so na ay power sa Ginoo sa iyang simbahan gihatag mo na ang atong pagpista sa Black Nazarene mo atong untan niya sa atong devotion sa atong Ginoong Jesucristo kinsa mong atong hari, umanaman atong pag-celebrate ko sa iyang adlaw nga na pagkatao, ang stage sa iyang pagkabata. So, ang simbahan doon ay paghandom sa tanang panghitabo sa kinabuhi ni Kristo. O, mukwingon ako, malipayon na pag-celebrate sa atong kapistahan sa Nazareno. Ang baga na itong ilaw. May gabi nito ang tanado. Nagkaing salamat Brad Paul Brad please ka og si Brad Kidit nga nagda sa ato ang mga bisita karon nga ako kay niktapan nato sa ato ang pag salamat na paalaom sa ato ang kuan kahibaw sa ato ang mga pagtunon ang Katoliko kay bisan kita mga Katoliko ang dita pero katong ilang ipunusulti wa kita kahibaw ato una nga ako kay ning tabang Brad Paul naot tanga di ni moy katapusan na yung pagbisita ni nga mabalik pud mo ani puhon barong madugangan pa jud na mo ang among kahibaw kay importante jud ni nga masaya jud ta sa kanang mapalawom jud nato ang atong pagtuong Katoliko kay sa mali sa moy makabalik pud jud nato nga di kita malimila sa mga atong maigsoon nga di Katoliko kay nabaw ra kita og mga pag nang atong kaalam sa atong tunon ng Katoliko, labi na sa atong doktrina, kusin ay kasagaran nga, mulukso dito sa lain nga tinuhan. O, subon ako, daghan kayong salamat ni Brad Paul, o ni Brad Isik, o ni Brad Kinit. Sa rin pata magtapos, no? Doon na tayo YouTube channel. Ako ng channel, Catholic Crusader. CFD Paul San Pablo Alima. Speaker ne. Katong gusto nga mag-subscribe, pag-ayok lang mo yun eh, itagaan ta mo. Ha? Okay. So, sa dihang mutanaw mo, daghan mo mag-learn. Kini ako ang record, ako na i-upload. Makita na ninyo, si Esther, makita siya. So, subscribe na mo sa itong channel. Dahil pag na ay ads, buhangin lang po ko gamay, sakripisuhin lang po. I love for this skip. Kaya naan ang pagi ha, makatabang muna ko na makontinue ko sa akong pagpangalagad na simbahan na ako'y magamit ba sa akong ministry. So, hangyo na po gamay. So, ato pasalamatan ng Ginoo sa kaya. So, nasa speaker.
Ata sa amin ako na tapos sorry nga tong buwan karon sa tapos ko na lang yun na nakataman sa anak sa Diyos amin Lord ako salamat sa siya nga mong nadawat labi na yun sa nasa sakit na buhay o labi na yun karon ang nadawat nga kasiya sa kaalam nga ipagot ni Mon kanamo diri nga ang ta kini matusap sa mga kasing-kasing mga ipitang naman sa mga nauna nga ang ta mapalawam na mo ang mga mong tuong katulit ko kung kining panalot ang mga ngayon palagin kasi ng mga ginoo at sa napang niya naman ang kasing mga sinama sa mga kasing amen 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 Terima kasih.